kayo ang aginod sa dagan sa mga sakyanan. Nakahinumdum ko kaniadto sa gisulti ni Konsehal James Cuenco, Committee Chairman sa Transportation, supak siya sa BRT. Kaya kining bus rapid transit, magdugang-dugang lang ni siya sa traffic sa Cebu City. Sa una, unta ni gi-implementar, atras tag mga 20 ka tuig gikan karon. Atras ta og 20 ka tuig gikan karon sa unang panahon, mga 20 ka tuig ang nakalabay, dili pa kayo ingon anak ka traffic ang Cebu City. Apan karon 2023, nanagahan og maayo ang tao sa Cebu City. Nanagahan ang mga sakyanan. Unya ang atong kalsada wala mulapad, traffic na kaayo ang Cebu City. Traffic na gani ang Cebu City samtang wala pa magdagan ang mga dagko nga mga bus, samot na og i-implementar na sa hingpit ang mga bus rapid transit nga magdagan, magtadlas-tadlas sa mga nag-unang kadalanan sa dakbayan sa Sugbo, mga kabombo, mosamot og ka-traffic. Matod pa ni Konsehal James Cuenco, sukad pagsugod, supak yun siya ni. Kay makakoste siya og traffic, mga kabombo. Apan si Mayor Mike Rama, iyang gisuportaan, sukad pa pag sa una, panahon nila ni Attorney Yap, mga kabombo, kay Attorney Rafael Yap, kay matod pa, makatabang kining BRT sa paghakot sa mga pasahero nga ma-stranded. Kay naobserbaran, panahon sa peak hours, alas 7, alas 8, alas 4, alas 5, alas 6, alas 7, daghan mga pasahero nga di mahakot, kay nagkuwang ta sa mga public utility vehicle, mga kabombo. Una nga i-implementar ang BRT para makatabang paghakot sa mga pasahero. Pero matod pa ni Konsehal James Cuenco, traffic lang ni. Gadugang-dugang ani sa traffic sa Cebu City ang BRT, mga kabombo. Kinsa may nakaagi diri ron sa Jones. Kinsa nakaagi diri sa may in Bacalso, mga kabombo. Kanagyoing inig ka alas 7, alas 8, ting duty, ting classes, mga bata, matay traffic kayo eh. Kana pong inig ka alas 5, alas 6, alas 7, traffic kay tanan. Diri sa may Jones, gikan sa Department of Health, paingon na diri sa may Abiliana. Diri pod sa may in Bacalso, gikan diri sa may CCMC, paingon na sa Fidel Rosario, bumper to bumper ang dagan sa mga sakyanan. Unta, paspasan og trabaho ang ruta sa BRT para di na maprolong og maayo ang agony sa mga motorista, sa mga estudyante, sa mga trabahante, sa mga sumasakay nga malangay gumikan sa grabing ka-traffic, mga kabombo. Di man ta supaks kalambuan, pero ang ato ba nga convenient po ang ato ang pagpanginabuhi diri sa Cebu City, mga kabombo. Mao man ni ang kanunay gipagarpar ni Mayor Mike Rama nga himuon niya nga convenient ang kinabuhi sa mga Sugbuanon, hilabi na sa dakbayan sa Sugbo, mga kabombo. Pangutana, ikaw nga naminaw karon na convenient ba ang imong kinabuhi? Unsa may imong kumusta man ang status sa imong panginabuhi ron, mga kabombo? Og mag-uwan, mubaha dayon, dagha mga motor na ngaguba. Kaya mga motor, mga makina nalumos sa baha, mga kabombo. Kining basic problema sa mga highly urbanized city, di lang kay sa Cebu City ni. Apila po na mga Talisay, Mandawi, Lapu-Lapu, Cebu City. Ang Konsolasyon, dili pa siya syudad, pero grabe ang traffic po sa Konsolasyon. Grabe po ang bus, Konsolasyon. Grabe ang traffic sa Konsolasyon. Mao ni ang lugar nga makaguba og relasyon. Lugar nga makaguba og relasyon, Konsolasyon. Dili po sa Cebu City, lugar nga makapamalikas ang uban nga mga motorista gumikan sa traffic, mga kabombo. Hinay kay aginod sa dagan sa mga sakyanan. Unya paugatay kayo ang mga tao. Bano-bano ni may tabo nga road rage, mga kabombo. Kay magpaugatay man, paunhanay man kinsa magkaon ng pabor sa kalsada. Ano sa makakita tag magsinagitay diya sa kalsada kay paugatay puros, mga kabombo, kay puros gadali. Hangtod nga magsinag-iray na ni mga sakyanan, mga kabombo. Unta paspasan ang pagtrabaho. Ani nga rutas BRT para di na ta maka-experience aning grabe nga ka-traffic ato na experience ron. Ang mga POJ driver ni angal na imbes maka-round og kanapo, imbes makabiyahe kanapo, kapito, kaunom na lang. Gumikan sa traffic sa Cebu City, mga kabombo. Puwerteng mahalas gasolina, traffic pagkayo, ang resulta dili makaabang sa operator. Traffic, mahal gasolina, resulta dili makaabang sa jeep ngadto sa operator. Why ikarimit sa asawa, mga kabombo? Diba? Tanawon ta, bantay bitaw di ni
kini ang convenience sa kinabuhi sa mga tao kining BRT. Kay mas motuo pa ko ni Konsehal James Cuenco nga kining BRT ipatuman ni 20 ka tuig atras tag 20 ka tuig gikan karon. Mas bubintaha pa sa unang panahon kay dili pa kayo traffic, dili pa ingon ana kadaghan ang mga sakyanan kaniadto. Apan karon daghan na kay mga sakyanan, traffic na kaayo. How much more ipuno paning mga dagko nga mga bus. Kini mga bus rapid transit nga magdagan po hupohon gikan dres Talamban, paingon dres Capitol, paingon sa Jones, paingon sa Inbacalso, paingon sa Pardo. Musamot ka traffic ang Cebu City mga kabumbo.